All's well that ends well kuno mga kapuso, mao kini ang mahulagway sa nakontrobersyal pipila ka semana ang nakalabay nga video sa duha ka mga babay nga naglalis dinhi sa Sugbo gumikan sa party package ang sinugdanan. Ato siya pangumustahon ang usa niini mga kapuso karong buntaga ug unsa may nakatunan niya sa maong kasinatian makaubanta karong buntaga. Papasalamaton ta sa iyang presensya ni Ma'am Maria Amy Hofilenia o si Ma'am Maria Hofs. Mayong buntag, ma'am. Welcome sa GMA Regional TV Live. Pa-shoutout sa itong mga kapuso din sa Central ug sa Eastern Visayas. Mayong buntag sa kaninyang tanan ug mayong buntag sa tibuok nga naminaw sa GMA, GV7 og nagtan-aw. Mayong buntag sa tibok Sugbo. Thank you so much, Ma'am Maria, for joining us this morning. Ma'am Maria, ubalik ta atong na-controversial nga viral video, nasayod na gyud ang tanan nga katong nahitabo, ma'am. Dili lang dinhi sa nasod, apil na sab sa gawas. Karon ma'am, kung doon na kay gusto na mo habibawan kinsa si Maria Hofs, sawa pa man gyud to mahitabo katong maong video. Well, I'm just a simple woman. I had a very flat life. Flat ra kay akong kinabuhi. Na lockdown mi diri sa Pilipinas, gikan mi abroad, base me sa Bali. We have our property in Bali. We have a nice villa in Bali. So, when we visit diri sa Cebu, na lockdown me, mura na among life. Very, kuan ba kay siya, kanang normal life. Ma'am Maria, sa mga nanggawas, mga memes, comments, ug uban pa sa social media, gumikan sa nahitabo, ma'am, where do you draw strength aron magpabilin nga lig-on niining mga challenging times? Ug unsam to nimo pag-handle nga crisis, ma'am? I practice calmness and the art of patience. I practice that. That's my secret, Ragyud. Every day, meditation lang ko. Good vibes. Good vibes. No negativity. No attraction of negativity. Di gid ako nai-allow sa akong life. Kay ma-destroy jud ko. Ma-weekend man ko, sir. Karon murag nahimo nang daw sa ka tourist spot ang inyong balay. Unsa may reaksyon nimo ani, ma'am? Yes. Daghan na gyud moadto lang mo pa picture. Dili lang sa balay, kung ikaw ila kang maabtan sa mga tao, apil pud ikaw. Yes, which is like, it's annoying. Very annoying kay ma-disturb ang amuang peaceful life here. Ang among pagpamuyo, may isturbo usahay. But again, sir, ako yun ang ikuan sa nila tanan kung kinsay gusto magpa-picture sa mong balay, magpa-picture na ako. I-please din ako sila. We found out, ma'am, Ma'am Maria, we learned about the meet up ninyo ni Ma'am Marjorie dito sa Barangay Hall sa Santo Niño. Finally, na-reconcile na gyud mo. How are you right now, ma'am, ni Marjorie? Oh, well, good luck for her sa iyang business and more power sa iyang business. Pero we don't have contact. After our amicable settlement, we just like normal. I see her normal, she see me normal. Like, you know, like nothing happened. All the crap and dramas are dropped. Mura na siya, kanang mura nagwala, na itabo. Simple naman di kayo. Inana ra ka simple niya. The social media make it big. Complicate. Make it big. Ma'am, I'm the one who will suffer good. kung doon na kay makonsidera, unsa may gihisgutan ninyo dito sa Barangay Hall, unsa may imong message of peace ngadto kay Marjorie? Well, actually, we exchanged our stories. We exchanged kanang mga sayop na mo, ana niya. She's very emotional, which is opposite na ko nga. I'm very strong sad. Opposite to kay Mingo nga. Bisig unsaon pa sa mga bashers or sa netizens o patay-patay na ko og negative og istorya. It cannot penetrate me because the real is dili ko inana. I'm not like that kay mubayad man ko. It's just happen lang nga. Wa nagkadimao ang among transaction. In closing lang, ma'am, kung doon na kay gusto ipaambit nga message sa atong mga viewers, lakip na sab mga netizens, ma'am, sa imong gusto isulti kanila. Mga netizens o kanang mga social media users, sometimes they have to be responsible of how they use their social media. You know,
be sensible kung yun sa ninyo gamit ang social media or kanang mga cyber media, mga netizens sana kay sometimes tinuod nalingaw mo, nalipay mo, kung ganahan gid sila magpatay no, makakita anang na sa social media. Why the mentality is like that? Come on, tell me, sir. Tell me about it. Nganong malipay man kuno ning mga Pilipino nga naay magpatay na. Thank you so much for joining us. We learned a lot from you today. Mga kapuso, si Ma'am Maria Hoffs. Salamat!